and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done, no more. Pasilo ako, apan... Daddy! Dili ka na ang tubag nga buot kong babati kay kanimo karon. Milyones, Cesar. Milyones ang mamahimo kong puhunan na ining mong negosyo. Unya maura ka na ang imong itubag. Puta! Daddy, gusto na! Igo na ang kayo nga akong gipakita. Napupos na ang akong pailob. Busa sa kayo og balik sa imong motor ug sunod na mo. Daddy, asa ta paingon? Dad! Sanay mo tangan sa tiguang nga si Pulo. Dili na ko makapabot pa og laing adlaw. Gusto kong makuha na ang mong yuta. Karon na dayon. Ay, tataas na sa init sa adlaw. Mga pasado alas 10 na karos punta. Papalandong na kong kadiyot. Murag, gahaga ko sa init sa adlaw. Ay. Lolo Pulo! Mere! Gimingaw na kay ko ni mo, Lo. Pila ka adlaw sa tangwa makita. Ay, good kayo na na. Kaya na, minyo ka naman. Gidad ang takagpaniod to, Lo. Ubay-ubay ni. Magsahot ta sa pagkaon, ha? May baurusap kong giputos daan kagali ha. Ay, nagpais ko ginamos. Giputos na ko sa dahon sa saging. O niya, may kamatis, okra, talong. Ay, nagipaisan. O niya, mais ang kanon. Ay, kalami. Hain, Lo ba? Bakit ako? O niya raw. Oo. Ay, taon-taon na gid kung wa makakaon, anak, Lo. Gimingaw na ko ng... Oh, Ay, apo? Gano ka? kaluod. Lain na ng tanawon, Looy. Ay, ako siya. Kaning pinaisang ginamos may sagol kay kabatis ug manyautan nun. Ay, anong gilood ka man? Paborito man nila itong kanoon ka ni Anto, dili ba? Ambot lang, Lo. Basta lain kay baho o ang iyang itsura. Uy, mire. Luod kay Lo. Lain kay akong kabuhi. Di anak ka, Lo. Matimahuan paghihapon na ako bisan pa man kung imo nang gitako pagbalik. Ato na ako sa unahan, Lo, ha. Kasukaon pa kay ko. May bunga man ang mangga dito sa unahan, Lo. Magkuhaan ako. Bawa sa kaluod, Lo. Uy, nawag siya ba de? Ay, tanawa na kinig mata Dili ba ka mo sa mo iyang kabuhi kung bukaon sa manggang hilaw. Uy, kinig yung mata Ay, Bili! Ayaw na pagsaka, oy! Payula mo tututok! Dili na ba yung isa ka o punuas ka, hoy? Alahay, wala mamati ay. Misutoy na yung lakaw. Kalamig sa manggang hilaw. Kagumgum kaayo. Kinira din makapawa sa kaluod na akong dibate. Dugay na manggot kung ang makakaon ining manggang hilaw ko. Bata pa lang ko sa katapusan ako nahinumtuman. Ngamisak ka ko ining maong punuan. Gibingaw na tingali ko kaon ini. Mauning mura kong nahangol ini kaon. Dinilang una kong pundo, oy. Ayahay kay Dinghi. Makita ramsam na ako gikan din sa ibabaw sa punuan sa manggang himutangan dudong. Naglingkod usab siya sa may punuan sa tukas. Kagwapo gyud sa akong lolo, oy. Bisan pa man kung tiguwang na. Maskulado pa gyud. May mga tao nga nagpaingon sa nahimutangan ni lolo.
Sila ka na si Cesar? Unsay lang gibuhat din eh. Nganong niya sila? Unsay lang tuyok ni Lolo. Muhinay ko sa pagkanaog ng punuan. Di lang una ko mapakita nila. Pulo! Woo! Nabot ko na yun ng imong umahan. Imo ba usab ka nang kamaisan diya sa unahan? Ubay-ubay usab, ha? Unya, may mga punuan ka sa taong o nagkalain-lain pang mga utanon. Kugihan ka gyud, Pulo. Gadong niya mo, senyor. Gadong niya mo sila inindapita, Cesar. Lo, Bueno, dili na ko magpaliko-liko pa sa akong tuyo kanimo, Pulo. Gihanga ko sa among lakaw paingon din, ha? Kadiyot. Panadukaw na ko sa makadiyot sa akong laway. Senyor Fausto, kung ang may tungod na usab sa kong yuta ang inyong tuyo, sama sa nauna kung tubag ka ninyo, wa paghapon kini mausap. Magpabiling ako ang manag-iyaning gamay kong luna. May mo bag? Dili ka na lang magpaigot pa, Tigwang? Gamay ra kayo kining imong yuta, oh. Unya. Gipamong mo na, senyorita. Gamay ra kayo kining akong luna. Ikumpara sa halapan kayong kayutaan nga inyong gipangangkot. Wa na mo ang kuna ang maong yuta. Kami ang tag-iya ni ini. Titulado kini og legal na mong napalit gikan sa mga uyamot nga mga mag-uuma. Inyong gipalit sa kantidad nga kamuro sa mismo ang nagbuot. Og nalipay sila. Nga nakadawat og salapi gikan sa kong amahan, kaya nakakupot na sila og kwarta nga sukad masukad. Wa pa nila makupti. Busa ikaw, Tiguang. Samtang buhi ka pa. Dawatan na lang usap ang gitanyag kanimo sa akong amahan. Aron makapahimos ka pa. Madeline. Pasagding ako na una ang makiksulti ni Pulo. Wala kita'y ang ngayon pang panagsultihan, senyor. Nasulti ko na ninyong akong balugadan kiniadto pa. Dili ko ibaligya ang akong luna. Gidubli ko ang akong taniyag kanimo. Kanianto, Pulo. Triplihon ko pa karon. Kanimo lang ko nahimong generous nga sama ni ini. Busa pahimusli, kinimong kay gayunan. Pila? Way kantidad ang akong luna. Shit, yung Tiguang. Magkabihan na ka mo. Pulo, buutan ko. Apan, mubura ang akong pasensya. O gibati kong naputol na kini ni ining higayuna. May kapalit pamugdaghang yuta sa laing dapit. Apan dili ang akong yuta. Kiingnan tanaka. Naputol na ang katapusang lanot sa akong pasensya alang kanimo, Pulo. Pistola? Imo kong hudlaton sama sa uban? Ang luna kiday ni Lulong ilang tuyo sa pag-anhi din eh. Og yabanan pa gyud sila ni Cesar. Unsa ka na? Pistola? May gitunol nga pistola si Senyor Fausto kan Cesar? senyor, nganong, Dawatan. Pagdali. unsaon ko kinipistola? Ipamatuod ka na ko ang imong bili.
Gingnan talagang daan, Cesar. Kung dili ta makuha sa minaayaw nga paagi kining tiguanga. Kuhaon ta siya sa mas dali nga paagi. Mas sayon ang negosasyon kung muhilom na kinidawana. Pusila na siya. Senyor. Cesar, Patiya siya o ihatag ko na kanimo ang akong bendisyon. Senyor. Do it, Cesar. Do it! Oh, Sige na. Mary! Mary. Mary! Apo! Apo dagan! Palayo! Lo, Polo. Ayaw kilog ang pistola. Abigiri! Nalang po na pistola, Daddy! Fredera! Sundan ko si Mary! Magahayo mo! Sige! Dasmag! Dasmag! Mga hakog! Kaniya, Cesar, kuktit pag-usap o itiyon pag-usap niya. Senyor. Dawata! Kunya itiyon niya! Senyor. O unya ipabuto! Mabalik ko. May mabiyaan ako si Lolo. Lolo pala. There you are! Dili ka mo dayon sa pagdagan? Dagan, Mary! Dagan! I'm coming, Mary! Ikaw na ang musunod sa imong apuhan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!